Salmo Kapitulo 95. Awit sa pagdayig. Dali kamo daygunta ang Ginoo, mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod. Muduol kita kaniya aron pagpasalamat ug awitan ta siyag malipayong mga awit sa pagdayig. Kay ang Ginoo gamhanang Dios, gamhanang hari nga labaw sa tanang Dios. Nagmando siya sa tibuok kalibutan, gikan sa kinahiladman, sa yuta ngadto sa labing taas nga kabukhiran. Nagmando siya sa dagat nga iyang gibuhat, ug sa yuta nga iyang giumol. Dali kamo, mangyukbo kita ug musimba kaniya. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Siya ang atong Dios, kita ang katawhan niya nga iyang giatiman, ang panon nga iyang giamuma. Pamatia karon ang iyang gisulti. Ayaw pagahia ang inyong ulo sama sa inyong katigulangan didto sa Meriba, ingon man didto sa kamingawan sa Masa. Didto gisulayan nila ako bisag dakita nila ang akong gibuhat alang kanila. Sulod sa 40 ka tuig, wala ako malipay niadtong mga tawhana, miingon ako, pagka masupilon nila. Nagdumili sila pagtuman sa akong mga sugo. Nasuko ako ug nanumpa. Dili gayud kamo makasulod sa yuta nga akong papahulayan kaninyo.